Lolosob na sab kami ni Basya nga ni baon niya. Tungod kay naaman meron sa Tigaw, nagligo-ligo, kaon na sab ni unya. Naligo tuod kami sa floating cottage diri sa Tigaw, mao ni ang mag-asawa o kining babay mao ni ang igsuon ni Basya nga gikan sa gawas, mao ni ang financer namo karon dinhi. Di atod kami karon ni Basyang sa floating cottage sa Tigaw og mao ni si John gikan sa Manila. Usa namo nga nag-back up sa pagkaon tungod kay sila man ang lawom-lawom og bulsa. Og katong nagkaway-kaway mao to si Diboy ang ilang igsuon nga manghod nga lalaki. So lipayon ang paglingaw-lingaw og medyo natatagaw man ang galing sa Maynila. Lagi silang lumalangoy sa dagat. Ang iba kasi andun sa taas, medyo giniginaw sila. Tugnaw kasi ang tubig diri sa floating cottage. Mao na nga ang uban tuwara didto o ang uban nga gikan sa Manila, wala nila isipa ang unsa ang katignaw. Mao na nga saom-saom. Mao na ang iya nga bana si Robin og mao na ang igsuon ni partner nako nga si Basyang, mao si Grace. Og mao ni ang mga pamangkin na adiri naka-smile lamang ug kining ite mao ni ang lawom-lawom og bulsa. Sa sab ni ka financer dire, no? Dili mi makaabot dire kung dili pinaagi ani. Mao ni ang amo nga bagtik sa amo nga pamilya. So lingaw gyapon ang mga kabataan, mga kadalgahan sa paglangoy-langoy diri tungod kay talagsa raman lagi. Dili kung talagsa karon pag yun ni makaari nini nga liguanan diri sa Tigaw. Ang tapad ani mao ang Timala. So wala na mo mabok ang Timala kay ito crowded na, may nakabok na. So sayang. So diri na lang taon mi sa kuan. Usa mao na nga sige lang basi sa susunod maka balik mi diri adto na gyud mi didto sa Timala. Okay man gihapon, at least makaligo man gihapon mi. So mao ni ang ato nga ginabuhat karon. Nag-adventure ta mga kabusyong diri sa floating cottage sa Tigaw. O gusto mo magdala og mga sugbahonon, naapoy masugbahan diri. Kung gusto lang mo og magligo-ligo, lantaw-lantaw, daghan ko'y makita ninyo sa palibot. Daghan may mga cottages dinhi. Pero ang pinakanindot, nagmalipayon ang ako nga mga kaubanan o ang labi na ang gikan sa Manila tungod kay didto layo man kayo ang dagat, mao na nga dire enjoy saom-saom, bahala og tugnaw.